Apa yang kagbasan? Ang kagbabasan. Makati pa lang ta kapatang katili. Ta mabuya da kamay. Dapat kumabarok ka, gadal ka lakta. Talaga handa kapag basahan ni papang mo, numadim ka ng talaga basan. Agrigat. Kahit kung mangkal nga awan dagiti. Awan ti. Dagiti masapsap. Ay awan ti masaksapol yo, ang kor-kor takas di kuma. Pau. Naggapunta ta dagiti nagadunga bigli iton kakabsat. Nay. Pau. Ay tambanak ka dahil yun. Ay, tidak na yun nagadaw. Kasano nga tanga tiluwak na gitaw. Po adda ti panyaw. Adda makaldaw. Ay, apa na yun nagadaw. Punta nga sa dagito yan. Ay. Pauw na yan. Ay, masidagda. Masidagda to yan ko. Nay. Nay, apo. Kasano nga ta? Lumadan sa amo nakimbagi. Nay. Lumadan sa amo nakimbagi kada gitaw. Gayam. Ay, saus ko na kuman. Awanin na kung ano. Kunak no awan ti mga abog. Dagay dagaya maging mga abog nay. Dito ayan may kakabsat. Ada madagiti ada itikan na. Kasto mo ti biagda kasasada nga agpastor kadagiti itikda. Datada nay. Manganda kadagiti bisukol ti taltalon. Isuna lang amin ta nagatul kami na ti kuha pagsikaan to kada ay tayo lang panaggrass cutter ko na tayo para may agatul di saka kaon tama-tama anak naggrass cutter kami gawid dan gitan jay ti balay dan jay dajay kubo-kubo da nakaayat mo nga kita dagiti itik kabsat nangina mga mintitlog. Sudah na kita nih. Kamu na gitlog kami na gituin. Kita. Kita. So, dahil ni pastor. Pastor kung nakata sumatag pastor di. Siyempre pastor maglalagitan. Bali talo na nagiti pastor dito. Pastor dati tek ang ay napati na gran. A few moments later. Apay kaslan sa mo dayjay putot ni pare sabaday taw. Ay dayjay ubing nga may sangag pastor, may sanga pastaw. Apo. Hintay man na sugang kakabsat. Pasensya ka dati makakabsat ta agtagtagerger ta tatay nak pa nga grass cutter. Naginananak lang amin. Nagdigang amin nga kakabsat. Siyempre tagargar dati macho ta kapuput-put kada yung grass cutter. Umay masadag. Mga tao. Isuti ko na, isu day tao. Saka dati ubing ni pare sa banyo. Nya, apa yang kagbasan? Ang kagbabasan. Makati pa lang ta kapatang katili. Ta mabuya da kamay. La makati pa lang. Apo nagagat mo dayto ng ubay, gayam. Apay manumot ti sweldo mi tabaraw. Manumot ti sweldo ni pasweldo da kanyam dita. 200 ti may saldo mo. Apo libre ti kanam. Agsaw ka ditan baraw. Ala, mabuya da ka. Ni mamang mo mabuya na ka sigurado. Ta buy-buyaan na ano ka. Ay kumaray dati ubing munay. Inya may bagang marug ni mamang unta no bilang buy-buya. Ala kapatang mo diyan Dati nak mamang ko na. Pagpaspastor na kong kunam. Pastor na kong kunam pa kidi. Pastor na kaon. 200 ti suldok ti kada agprit snack kunam. Ala amang kunak nay pare geng
Parigeng, dati ni ati barok mo na Nya may bagang marok ni papang mau. La. Ang kagbarbarte kang papang kunaw. Amang kunak boy buyain na ka kunak. Kan nga mamati ka kabrat nga buy-buyain nyo ni barok niya kami tayo nagamo. Buknoy. Ang burnoy. Buknoy manatawon mo. Manataw mo. Manataw mo. Tawon, manataw mo. Apa mo pa mo taw mo? Alam mo kilo-kilo ko. An tawon ti kahit ko. Aji kilo mano, sabali lang aji kilo kun tawon. Mano ti edad kasi ay. AIDS. Aji kilo sabali kun aji tawon. Aji kilo kay nang asawon timbang. Mawata maud. So kakabsat han nagaya mga hangamin niya ko active siguro hang active ta pinagtarong na ka. Apo nakakasimot dagiti kas tuwing sitwasyon kakabsat. Dapat kumabarok ka gadal kalakta. Talaga handa kapag basahan ni papang mo ngumno madim kahit nga talaga basahan. Apa ngamin nagrigat Kahit kung mang kalingang awan dagiti. awan ti Dagiti masap-sap. ay awan ti masapsapol ya ang korkor takas di kuma. Kakabsat gayam kaya nakagayam ti agbasa ko mang awang kanumo gayam ti gastun na. Matambarok tano makasweldo ta dito panagbidbidyo takot tulungan kan tao. Wow naman! Wow! Aman. Wow! Kakto titulong kakabsat no bilang madasirsuir rinjaw. So promise ko kanya na dahito nga video. Nasadig na karay ti kakabsat maamunak gayam dahito. Kumparik ni papang na. Papang na nga Edwin. Shout out ka dyan pare. Parging, saging, saba. So ingkang baraw ay kasano nga mapanganyo kay abugon na gidyo kayaw. Unang Oh, ningkang tamangan nung tanakan ni boss mo.